Diara burst speed ko no ya automatic alahan nato kay ang ayan kaning topiya bata ka so unsay dugayan sugdan na nato ni mga badi pero una sa lahat mga badi butangan sa naglana sa ring hindi magyuni mawala kung ako yung manopi. So matik make up din mga badi para ma-upsay natong pasyente ay stay customer day mga badi. Gago. Iluton sang naong bi. So mauna niyan tahal diri mga badi. Mo ni gitawag og burst spin badi. Ang yan kay kani maong permihan nig topi kay para samot kay love imong bibi. Patuog gyud nako badi kay karaan ni. So maura na mga badi sa susunod nating pagkikita.